Daghan na ang mga sugilanon sa kalampusan sa katawhan nga niapil sa sugbusog nga programa sa Kapitolyo. Sukad kini gisugdan usa ka tuig na ang milabay. Sa paglibot ni Gobernador Gwen Garcia sa nurseries o vegetable gardens sa probinsya, nadungog niya ang nagkanilaing mga sugilanon sa mga pamilya, purok, barangay o lungsod nga nag-ugmad niini. Sama sa sugilanon sa magsuong Elenita o Erna de la Peña sa barangay San Agustin sa lungsod sa Madridejos. Pareho sila nga single mom nga adunay mga anak nga giatiman. Bisan kinsa makaday gayud sa pagkamamugnaon ug kakugihan sa magsuon. Bisan kun wa sila'y kaabag nga lalaki sa ilang panimalay, kay bisan ang buluhaton sa lalaki ila man nahimo sama sa pagpanday sa ilang garden. Sila si Elenita ug Erna mooy municipal level winners sa backyard gardening category sa Madridejos ug isangka sila sa district level. Nagsugod ang ilang backyard garden pinaagi sa mga binhi nga gihatag sa ilang barangay. Dihang nagsugod ang sugbusog program sa Kapitolyo ni adtong miaging tuig. Dihang namatay ang bana ni Elenita, napugos siya pagbiya sa trabaho aron atimanon ang iyang mga anak. Samtang si Erna, natangtang siya sa trabaho ni adtong panahon sa pandemya. Apan wala sila mawagtangi og paglaom. Nagplano sila nga magbungkal ug mananom sa tumo nga dunay makaon ang ilang mga anak. Dinhi nagsugod sila og pananom og palya ug sila ra usab ang naghimo sa balayan nga katayan niini. Ang ilang mga anak mutabang usab kay sila maoy tigbubo sa mga utanon. Ang kanhi kasagingan nga ilang luna gawas sa ilang balay karon napuno na og mga utanon sama sa palya, talong, okra, medicinal plants, ornamental plants ug uban pa. Nakamugna usab sila og sistema aron sayo na lang ang pagpamubo sa mga tanom. Gikan sa ilang atabay, ila kining idiretso og huwad ngadto sa container nga adunay hose nga nakakonektar sa drum nga tuas sa pikas nga bahin sa garden. Mudagayday ang tubig sa hose aron dili na sila maghakot. Human sa kapinbuwan, nakaani na sila sa ilang mga palya ug nakapamaligya na sila sa ilang mga silingan ug mga maestra sa duol nga eskwelahan. Usahay moadto sila sa merkado sa Lawis. Tungod sa pagpananom, dili lang pagkaon sa ilang lamisa ug dugang income ang ilang nakuha. Nakabanding sab nila ang ilang mga anak. Ining pagtanom sa backyard, food security man ba nga kasiguro kami nga way chemicals nga gikuwan tapos maka additional income tapos maka-inspire kami sa iban nga mga ma'am nga mag-amas sini. Ang ilang gigamit sa pag-spray ug pagbugaw sa mga insekto gikan sa duga sa lain-laing mga utanon ug tuba. Ila kining nakatunan gikan sa YouTube. Di na lang ko marabaho kay mabiyaan pa na ako ng mga bata. Ko na siya magtanom na lang tatig mga gulay kay makakaon pag mga presko atong mga bata unya naa pa rin mabantayan pa nimo mga bata nimo. Maugid kini ang katuyuan sa sugbusog program nga gimugna ni Gobernador Garcia nga makakaon og presko og limpyo nga mga utanon ang mga sugbuanon. Dihang giduaw sa gobernador ang garden sa managsuon ni adtong Abril 16. Natandog siya sa sugilanon nila ni Elenita ug Erna ug iyang nahibaw-an nga nagtigom sila og kwarta aron makapalit og bomba para sa ilang atabay. Apan gipasaligan sila sa gobernador nga siya na ang bahala sa ilang water pump. Si Sir Ramonito Chavez, maestro sa San Agustin National High School, usa sa mga suki sa magsuong de la Peña niingon nga dako gyud kaayo ang matabang sa sugbusog program sa komunidad, labi na sa pagpanudan. Madibila pa ng pinabangay, di ba? Kay by household na siya, no? Tagaan sing time ba nga mag tipon-tipon. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.